Ti asin, may sa kapatgan apang ramen itinaldaw-aldaw aluto ni Pinoy, ng runa ni Lucano. No awan ti asin, awan ti baggoong, no awan ti raman ti taraon, kaslanal paymet ti panagbiag. Ita panawon asikat ti asin na pintas akitaan tayo met daytoy nga industriya, dagit agnanad iti igid iti baybay. Nga iti pisikalan at trabaho na ngampiman. Nagbasit ti maganaban da aganan siya. Narigat at trabaho ti panagsana iti asin. Ngem adulata ti aglutluto ng ron ditoy Ilocania. Pakairamanan ijay Bliss, Kalungbuyan, Candor City. May sa daytoy at tinawid at tradisyon manipod iti ununana. Asibibiyag aging gana ita. May sa ditan ni Rodolfo Lozano. Ngay titawin na 74 na tineb ken nasikil lata ngagsana iti asin no panawon na. Kadwa na dita ni bakit na ni Maria Lozano. Ngay titawin na 69 kabalan na pailang awiten ti dua at timba iti nakayubkob adarat ngay pan iti kalungkong. So katulungan ma'am ni Chong Uwan sir, dua kami nga agsansana. Pati uwan na sir, agawitak mo aji dua nga lata. Awitak mo na yung mapuno ti daga. Manutong mo ang tatan? 68. Nagdagsin sa dayay. Nadagsan na sir daji sa dua lata nga Bagmanta ka palang pailang. nasanay kumutin sir. Iso na yun nga kabalatan pagpagapo mga tanapo nga kasiti biyag may basta nakaragkad kam lagi di sir. Awan di problema. Nagpinatang kayo. Uwan sir. Nagtinulong kam latan nga kuano din no tintubra na sursurotag matanga kwa gubra. Yung na pa nagkarpitiro naghanan sir, na mo sumurta. Ay, basta kisanalaan. Uwan sir. Okay. Okay, napapansa ang presyo, pinag-alala na kayo. Na ko sir nalakalaeng damot imbis nga ko ti ila ko mi 150 no kasjay ila ko damot ti 200 di ada 50 dang ako nada nga dano alam mi ti duaga so tawang bagi mi nga panaglako ko nada mo sir. Narigat ti agsana iti asin, nadagsen at trabaho, literal a nadagsen. Manipod iti nasular a kadaratan, talualdaw a masibugan dayta, manipod iti danom a masakdo iti baybay, kalpasan iti talong nga aldaw, makayubkob daytoy, santumaypan, may kabil dagiti adarat, nga dan iti maragmeg iti asin iti balde, a may kabil iti kalungkong. Dahito iti daga nga kalungkong pagginan ti daga nga may patitid nga sa daya may titinay sunto ti agbalin nga asin. Dahito ito nga inna ti maluto nga asin. Dato ti paglutuan na asin. Abaw. Aba ito ti pangalalamit ti igatang ti pagbiag. Abaw. Dahito iti trabaho ni Ama Rodolfo, manipod pa'y siyam titawin na. Kadwa na day di apong na amang na, 5 dekada kalpasan na, kastoy pailaeng tiwagas na. Iti day taatawin na, kitaan yumet tibagina, nasuken lata. Siyang mabaling nga mamanagan yaw. Rodolfo Lozano. Anong taon yaw? 74. 74 mo? Tuno nabumburpan. Sikil ka pa lang ha? Una, bisa pa na pala mamusay. Tadabilok ko taday. Oo. Dato'y, dito'y kalungkuyan niya, dito'y kalungkuyan. Okay. Agar aramid ka ti asin. Tinawon-tawon. Tinawon-tawon. Apay, usually, anya nga tawon, anya nga bulan, kung nagkumati at nga panagpayo ti asin, panagaramid ka. Enero, Pebrero. Katibok ta si Pebrero, Marso, ko yan. So, di katibok na. Oy. Apay nga dahil mga bulan. Ay, kainit, awan turutudaw. Okay. Makastoy nga bulan, awan. Awan, natutudaw. Tama, tutudaw. Ang mabilag na ta mawarsyan, ang matuyaw sa Tagalog. Okay. Okay. Chong,
mabaling nga istoryam kada kami no kasano ti agarami duno agsana ti aseng. Yung mo na nga proseso. Daya road, daya ingko kijay nga ginwala kijay, daya ti talungal daw tumangkenin. Agsano mo na kasay. Wala mawar siya ti talungal daw. Dajay. Talwa bigat, daya warwar siya kasjay. Okay. Talunga bigat ti may kalaw ala kung nakayo kukaon. Ornong kaon nga nabunton-bunton. Sabay nga maurnong na yay. Ako pag dayay ti parak na gini. Okay, kasano kalawan na dajay Ay, sipsipugang. dalawa mga Ano nga metro? no ingganat to nakakayo nga natin ingganat yan eh. Hoy, Pamula jay kwan. mga sangapulaw. Wala basita. Dalawang bike. Baya 30. 30 nga square meter. Wine. Okay. Dua kam kami nga Ano kang nagsibog ti may sangal daw? mamisalaan. Yang oras, mga nya oras. Basta no lima tayo ni tayo Mabali na. agsibukaon. Okay, sibugam amin na jay. Wine. Kaya nga. Masapol nga masibugan. Kung na, sutag baling asin. Kaya nung mamakaan. Talungal daw, ayaw kubukaon. Nya ti pagsibog mo. Da, bye-bye. Mapakasama to jay bye-bye. Woy. Okay, kalpasan iti may kalungal daw anya ti aramido mo. Ay, ikarga kaya sa nakon. Nya kayong kumom kunam. Kaya agtititigay no may karga. Isunto titig ka ipang punta nga sa lutuin. Ay kuray, dajay kayong kumom kunam. Woy. Kayong kumom dajay. Woy, karga kaya. Kaya, Pagi kabilam jay ornongam. ulong ka. Mga Mapuno na yay, mapuno na yay. Iti ino masana na yay. Okay. Iti asin na, ang dami ini malata. Okay, kalpasan Lima ka lata. kayong kumunay kabil mo anya ti. Ay, naman suwano na patitinig. Kaya iti pagkinan, Patitinig. wag patitinig na yan. Dajay tettet ti alaam. Iso ti malutaw. Han dajay tettet ti alaam. Wag, malutaw, iso ti malutaw. Mga manumit nga balde ti maalam iti Ah. dajay hinayumpom mo. Sa kapulaw. Sa kapulaw. Wag, sa kapulaw ang lagyan takok. Okay, so kalpasan nga naalam dajay tettet. Tagkutan. Tumon. Wag. Sa iti paglutuam. Tata. Nya ti awag dita. Ah, Lutuan latan. wag, anawang sa Ilocano. Anawang. Manung nga Kasla paglutuan ti puto ay no boy pandesal ba kasi anawang. manung nga aldaw nga lutuam. Ay, agmalam mamindua ka nga umadaw. Mamindua nga maadaw na yay. Tilaw na na yay. Upatalata. Yang malam, Oy, ti malutaw walo lata. agore ka. Dajay isang apulo nga balde nga tanom nga tettet. Wow. Agmalum lang nga lutong dajay wino manung aldaw. Wala, agmalam lang ah. Ang ganda lang malam. Wow. Okay, anya ti. No, ada kayaw. Ano kayo? Siyempre, nawanti kayo, di ka makakasana. Okay. Siguro nga nakita kayo kami nila. So, malutong dajay manung nga lata dajay pakarami. Kaya sa talulata. Ano lata? Apay diretso dajay pa nagkiwar kamo wino panawam lata. Pata nung naadawin, karga mo na yun. Piso ko mo na yun. Dapat Asay. upa lang ang lata nila. Una lata sila sa ikata. Paglulutak, upat. So dajay isang apulo nga balde manung nga lata. Da talulata, unan dua lata ko dua kas jay. Di pakaramidan na. Wala iti pakaluto na. Ang baling nga sinay, nga napudaw. Kasjay agarami ka tumanay. Una, piso kakto mo na ti dayay na ako ko'y panmut ko jay. Dayay aga po jay, ipitak ko. Tiyawag na dajay Kalungkong. kalungkong No, may kaya sa kapulong nga naititinain. katumanay. Yo, sa bago lagyan mo na, kamalain. Okay. Dajay tata dataw eh. Dajay manung nga lata nga naramid nga sin. Walaw, asa kapulaw, malata. Sa apulo nga lata. Nga danaw, nga malutaw. Yasin. Ay, dua lata kagudwa, una ang talulata na jay, kas jay. Duawin ng talaw. Oy. Mano ti paglakwam. Ti sa kalata lang kinalakamal. Ano? 250, 250. 250. So nga, dati 715 no ka? Oo na. Talaw. Nangina pa sa ata kayo ba? Kakasya ka pa nagmumunag, bayanak pala ang. Ganun mo, pagbayad mo dyan kayo no ba? Kaya may sakal ka na yan, kurong-kurong ko na yan. Wine. Kasi sa kalata kasain. Ay, isang alata tiso ka na. Uwain. Data, puno na ta. So nabawasan man na, dyan ka na siya mo. Gawala. Yung karoon na nanika karoon tihek trabaho.
Idi ket adu da pailang agsansana iti asin dito iblis, manuda itan, tadagiti ubing saan damet unayen, iti pisikalan at trabaho, ngem kinunanang aging gana kabaalan na, agluto latta, daytoy pay di ti ad-adda amang papigsa ken kuana. Okay. So adu kayo nga agsansana ti asin ditoy kalumbuyan? Pasitay, no iday adaw. Nabirtay nga pasday nga pasda tata manmanaw ta siyempre natay mo di dalak mi nalay nga mananatay so dati nakadala may napukpukaw na mo tayo. Adapay sa nga pulo kayo? Hindi mo dapat nakatani garabilis Right. manudat tapak adapay pati gablis. Apay dagitugping handa kaya tayo. Lagi tabing ko kaya wan na nga kaya tabali mo ti ubra na. Apay tagirigaten dati. Ay dadaksin na sa grupo na kasta nalagsan. Agbunag ka tinaga dadaksin. Kaya urnong mga agbaling nga patititbaw. Dadaksin. Uray na jay danom dadagsay. Nalagaan. Ay nalagdagan. Taray-taray ko pa ya. Wala talaga. Makita yung kutay. Lakaya kaon. Wan 74 mo. 74 kaon. November 5. Kaano pa nga nang rugi ti panagsana ti asin dito kalumbuyan? Ay nabayagan ang. Tinawid mila ka dito. Dadakil mila tadi di ang mamay. Oh. Amin dito pala iti agsansana pa. Agsa. Man na namin titaw na. Aglaloy di akong pa ti abroad. Wan. Man na namin titaw today. Nimi di impa ni Marcos kay na kwati pantabrown isu na yay ni handa nga nagsibukon ni Duman. Siyempre agaw-awa na mo tila rin nagkarto ko Apay pala. agsansana kapay lang kunam nga. Ay anak mo yung naka-abroad sir. Nakapadala ba yung nag-grade 1 college kung mag-ububra mo tanta hindi. Wan nga. Anda mo Apay ta. kabalang pa lang ma. Kabala maging ganta ta. Uwa. Nagbilbilib na karon di amo ni pulis nga gasaw. Ah, Bilog na natin ikaw. ah. Ang bilbilib tala kaya kung kabalak pa na mamusay. Hanak pa na matasayo. Kumpong nga agsansanan. Ay nabaya. Okay. No ide nang rugi na amang hinakikuan. Ano tawag Agtawinak pala ti siya midi ako tumultulong ako di amakon. 74 mo tatan. Uwoy, basitim na tanga tawin. Hingga na kabalang magsana ka ti asin. Way ni nya uray nga tanong ka pruday tabing ko siya nalata. Apayamad. Lado pa ti may tagabagyo nga may katagtasin. Ano po daw? Apayamad nga ituloy mo lata uray. Nangamin sa no awan ti practice ti bagay ad lang ang kapoy. Mari na kidino na tayang kakubra. No na sanay ti bagi ti ubra talagang mayat. Apaya nga pa nagkalap ti kinikayat mo. Wa Nagkalap ka pala. ta di nga min ulitig kaw nga ingatangan namo ti bilog kaw ori di engineer nga ulitig kaw. Dagtatakuding. Kabawi iyalang ka ti bilog mau. Kuna ulitig kuna bay kinyalan na may. Yung bini napukaw mo ti ulitig kaw. Ay di nagdaan ta bilugan na ko nalpas. So agsansana ka na. Wow, yan sa. Ay dapat mo na pagkalap ko. Dapat mo taglawak kanya. Nagkalap ka lata mo. Uy, no kompleto na yung tigay. Ngam kay kaya mo teksana. Ang balita sa natakwa. Panawin. Anda kan taon, rabiin mo natin sa salong niya pamamusay. Alas 6 ka na kami ito eh, nagayog kami. Kaya dagit yung ping handa kaya tin. Sa balita ko na. Agpupupo na dita, bangus, malaga. Anya di magunam nga kurkurang kano ti asin dito Pilipinas. Agalala tayo pa lang yung bro. Ay, Pangasinan, tumumay ito, yung po nang handa kayo, ti Pangasinan, namari, no, ang bugong ka, ti mo namahon. Hangan na yung masya bugong, hangan na banglaw. Napaik. May mas dito eh. Uwan asi. Nakita mo lang, anda kumapalay na sa nangaray ay kaslabit chain, di ka pinaw, nagpulaw. Ang kurkurang kano ti asin tayo dito Pilipinas. Talaga ko na, awan mo ti kwato yun, awan mo unay tagsaran. Agang angkat tayo kano pa lang DJ China ka na ko. Tuwa. Yung DJ. Yawan, ma-action na alangin, tasin ko. Tasya ka may dati malpas ti kuan palagtutunaw. Mga mangurnong ako, ti dati asin ko ti makatawin. Ngim dito yung may kuha nga sang sangaylay. Kapilitan na malako mamin na kinumulong damay. Ta magustuhan na mo yalay. Daya, di ko ti kwato. Mapinag ka niya presyo tatati asin. Oo. Ano kaya mo may nga pa eh.
Ada mo na yung nga tunano dati sa bali nga ilit yung may gasang ilang inamay. Uy. Hindi tayo dati nga karuba ko na 50 sa kawasalaw po na 50. At ka raw ay mas nga nagpagbugong mo kung may mas pa nga talaga dagay dalakot asin ti Pangasinan. Uy, bararat. Dalakol. Ito'y tasin ito'y napinaw. So, taga-Pangasinan, nung may pagkatang dito eh? Uy, tapay ba ito'y apay, nagpintas niya siya, kung ito yun. Ti paglutan niya, maluto ba kayo tasin ti. Tayo nga may nga malutaw. Marami. Alin, mang flooring dati siminto, may bilag na kay mga lalagyan yun, kasano nga di nila kail. Dito yung malutaw. Ikwato, asin. Iti damag, 90% kadagiti asin tayo timang angkat iti sabali a pagilyan. Napintas met a papigsaan daytoy nga industriya. Uray ta iti panagsana ti asin ket maysa akan nawidan iti kina Ilocano. Ken mapasayaat kumameten ti presyo tapno uray asin na samit latta iti raman na kini Ama Rodolfo. Dahito, itaraming kong asin. Anipod Kalungbuyan. Nga nati Blaze, Candon City. May kayo kumatangin.